guys, dara si Alingatong. Baroy. Hoy! Good morning mga guys. Ako tong Alingatong. Unja. Diha may nag-order na ho. Nangadok number niya. Nangadok number. Unja kay di naman di makontak agang number. Kay kuan ka nang naisay nga nagaba na tingali pud to kay dugay naman. Ni ayang number ang ihatag. Kuan ka nang naay mao na jud ni number na ho. Og mangontak og naa man halimbawa nga mo kontak mo kaninang nambira. Hara to. Hara, basa. Mo ni ihatag. Hani man. Basahan kaya, basahin na ina mo na yung numero kay. Ang kulira di ba ko kakita? Agtiin kuan 0912 909 8754 54 man tingali ni. Isa pa. Nabuang naghatag numero. 54 Mao ni ang number sa TNT 0912 909 8754. Hi guys, good morning. Ako na po din si Flor de Lisa. Para adlaw guys, mo uli dahil mi sa Kamalig. Gadi Miss Bay karon. Uli sa Miss Kamalig guys kay magtiwas mi gumad. Kay magpagaling mi. Kay mukhaan ako numig bagong ani. Diyan guys, magbaklera mi guys. Kaya di among Kamalig guys. Daranis ubos pus among baing tatay. Malakaw ra sidya. Sityo kan tugup ning amon ja. Maraming lakon kay sakay-sakay pa rin karong intang papanington. At tumirin to guys karon kay nagbuwad mi para anjang hapon makapagaling na mi aron makakaan nami bagong humay di na mi ka nagwakwak. Nga guys, mao ni among binuwad dana sa Miss Kamalig. Diya man nagamang Kamalig guys, anato pa nagaziring daris kung nakatong giguba ni Udit. Kaniya mang gibad guys, kung ani, upat ni kasakutanan, duha ka puti og duha ka puwa. Mo niya mang ipagaling runog. Kay ugana ni guys, ulo ni kadlong buwan, mazuli Ginoo kay ning kuan, ning hatag og init. Ta, hinay. Kanding usa na kapag nabilin gikan sa kuan pagbagsong Udit. Ano nga lagi ning piso? Usa ra ni inahan ni? Giti po ra? Dagang kong piso ani. Lapis sa kakanang kuan, dagang piso. Ayo Ji. Ayo Ji. Ayo Ji kaya tang pisoan. Ano na sa katiya? Diya guys, mauna niya mo nang gisako. Ready to pagaling na ni. Upat kasako ang mga ipagaling ng guys. Upat mika, bakid. Diya guys, mauna niya mo doong na may karon sa kuhan, galingan to sa Alicia. Mauna niya ipagaling guys. Aron makakaan og bagong humay. Ni guys, magtuwa. Kamang iparinil guys. Magtuwa, di ko magtuwa. Para naman na. Okay. Diya guys. Kuanda ni, kamo ning hatag sa puti. Tapos sila sa tayba na. 60 kilos ning ang bagas nga ihatag. Tapos bahay, sobrang ni sa kasako guys. Kay dito nga man nagkuha og puti. Tag 30-30 ka kilo. Diya guys. Share blessing ko na bitaw guys. Bahay na pinatangamahan guys kay may tagizas basak guys bitaw guys. Unang pagaling good guys basta maka-anime amazon i-share nila sa tag nanay kay bisag dagan sila bugas. Amo po silang tagaan kay ijab sa nang basak tatay. Diya guys. Mga ansa di mi guys usa mi mauli dito sa bahay guys. Mga ansa mi daris Kamalig. Diya guys, ang among Kamalig niub gyapon kay o kung magkapi kurinti dari sa Alicia, bawa ano sa pa kami makakurinti dari. Kuhan kayo, pagkapag kurinti dari sa Alicia. Agahag suwa guys, lauoy.
Yara, dila adobo. Adobong baboy manok. Tara dia. Ngit-ngit na. Nuli pa meron dito sa bahay na moron. Tja guys. Dari ko bisita guys. Mahatap ko sa numero guys sa ijang number katong kuan ba na malizag alingateng guys. Kay order ko kalingateng ni dyan. Para sang kwato na tos bahay ni tatay guys. Kay muli na po nila to. 3. Grabe po ng kulira sa komunikan. Ipanghawag mo naman dyan na dito sa Manila. Limbaroy. Sa batarang dito kay agin sa light man. Pare ka. Na, sindi naglimbaro kag mura nagkapre. Muuni sa alingatong 3. Muuni unggoy sa dasang nga nagtabakog tangali. Yung mare. Karanta gitu ka. Grabe na si Bra. Kudyo na na. Kasi, kuhan, lingato. Kining tabako, bahala guayana. Basta diyang tabako. No. Oh, Monica. Grabing kahawon, di mo siga. Sumba sana yung tabako dito. Mag-vlog lagi ta datos ko. An kanang datos kabutungan. A few moments later. Hi guys. Yan ko sa bahay da nagkuan. Alingateng girls. Girls na. Darang malizag alingateng guys. Good morning. Good morning, Deron. Good morning. Good morning kay buntag pa. Guys, dara si alingateng. Baroy. Hoy. Good morning mga guys. Ako tong alingatong. Unja. Diha may nag-order na ho. Nangadjok number ni Nangadjok number. Unja kay di naman di makontak kag number. Kay kuan kanang naisay nga nagaba na tingali pud to kay dugay naman. Ni ayang number ang ihatag. Kuan kanang naay mao na jud ni number na ho. Og mangontak ug naa man halimbawa nga mo kontak mo kaninang nambira. Hara to. Hara, basa. Kita mo na ihatag. Hani man. Basahan kaya, basahan din na. Ina mo na yung numero. Kung kulira di ba ko kakita? Aso sa? Agtiinti kuan 0912 909-8754 54 man tingali ni. Isa pa? Nabuang naghatag numero. 54 Mao ni ang number sa TNT 0912-909-8754 Ana. Sa tinte. 0909-8754 Sa tago ng tago. May tinte, tago ng tago. Sa pa? Wala pud. Agsa ko, agsam! Pusam! TM 09 murag di makontak min ko ang 09 nabuang ka man tingali Sam. Agaw ka ni number sa una. Ang kaning tintira. Kaning tinte. Uy, Ginoo ko ning ang bata limbaroy kay inagnano. Kini lagi may cellphone, pastilan inahan. Kining kawad-en sa tao. Kini na lamang TNT ang ihatag ninyo guys. 099. Ay, TNT. Oh, TM. Gatro. Ay, Ginoo ko mga langit. Nangabuang naman tingin sa Salis Bagjo. Marigag salimuang nagulihang mo na gikaan. Magpila pero ako dadto kay bagas ipanghatag kamatay. Wala gani ka pamahaw. Pero ning kinabuhi ani. Magkabilat-bilat na tadani. Og mangupod wa na poyobod kana tuwan. Pastilan. Pero may kapanginabuhan nun dang. Ginoo ko kanang alingatang kay daghan mang mag-order na ho. Ja kanang naay nawa man lagi ko cellphone kay di man makontak. Aharang atuon daghang mga suki mo nang magtibo-tibo sila palit. Karon ni anay ang ihatag. Nabuang man ang bata agad man dinhi. Mao man ang number sa una. Adi ka pa na makontak. Kini. Kaning TM. Sige. 099-738-75. Ulira, punin dita kakita. 75. Ato sa kaya mo tanaw kusluwas. 75344. Ay, Ginoo ko. Agad pa antay mo balik magpanawag kay wa nay panginabuhi Jawa. Wa na gibagjo.
Ano maganahan mo po sa imong mga kuan dito kay bibuhon man ko ikaw po sa ako galingating mo di ka ing na day ha. Okay. Inja mo anto na ko. Mo na ko kay nagano hakang sultihan magsuroy pa ko na rin hang alingateng. Kay inagngano wa suroy na malaman nga kay wa naman koy kulirang kontak-kontak lagi. Wala po koy cellphone. Okay, sige na. Kulira na. Sige mo kay adto na ko.